Kung adunay lamian nga manok Bisaya, aduna usay manok English. Kamoy kinaham karon sa mga mahilig buhigop og sabaw sa paborito natong tinulang manok. Di, pasabta ta kung unsay lami niining manok English, pinagi nining report. Kini ang bagong haon nga tinulang manok nga giluto sa dakong kaldero. Authentic bisnok o Bisayang manok nga gibansagan lang sa tag-iya og kusinero nga manok English. Kay nga naman, mato ni Kuya Brad Susing nga gusto lang niyang unique ang iyang tinulang manok Bisaya. Bosa, ginganlan niya og manok English kay ang ilang pagkaunan ana aman himutang sa daplin sa kalsada sa English Virama sa Dakbayan sa Sugbo. Nganong English man, nga di man Bisaya, ako nang gikuan kay kung siomay sa tisa. So manok man ta, so manok sa English. Kay English Birama man ta. Pero manok Bisaya. Manok Bisaya. Lahi usab ang iyang pamaagi kay ang sagol nga dahon sa kamunggay ayha ray butang sa baraksan, dayon butang sa lamisa aron magpabilin nga lapyo ug lunhaw ang dahon. Walay tihik-tihik sa pagluto kay siguradong lata gyud kaayo ang luto nini. Kung pwede pa lang, apil ang bukog malata. Affordable kaayo ang presyo kay 65 pesos ang serving parisan sa mais numero 16 Panington jud kas kalami. Ang makakaon gyud ana, maka-feel gyud siya nga nay kamunggay nga fresco unya maka-benefits pud sa iyang lawas. Gawa sa manok English na usab ang bestseller nilang puchero, bakarita, balbakwa ug uban pa. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.